Sugod isip simple nga dalaga nga wala magkahom nga makasud sa kalibutan sa showbiz industry ang proud Bisaya nga si kapuso actress Annalyn Baro. Giangkon ni Annalyn nga damgo niyang mamahimong usa ka newscaster kaniadto apan karon anaa na siya sa TV apan isip usa ka actress. Malipayon siya sa iyang proyekto ilabi na ang The Right One din iyang gidala ang papel isip Megan usa ka executive producer. Busa, kumustahon ta siya o makachika ta siya personal dinhi sa programa karong buntaga. Hinabion ta karon ang usa sa mga kasa The Right One. We have kapusong bisdak, Annalyn Baro. Mayong buntag, Annalyn, ug welcome din sa ato ang studio sa GMA Regional TV Live. Hello, hello. Maayong buntag sa tanan. And I'm so happy to be here na nanagig ko din sa studio sa Regional TV Live in Cebu. Finally, face-to-face na gayud kang mga bisdak. Annalyn, para mas hugyaw ang ato ang kabuntagon, atong i-test ha, kining imuhang pagka-bisdak, mag-translate ka. O kining mga sikat kayo ng mga linya sa pipila ka mga GMA dramas. So, let's start with the first one. Ito, hindi ko na kailangan imbitahan ang sarili ko para singilin ka sa mga inagaw mo sa akin. Sampal yan ng isang kaibigang traidor from Chantal, played by Marian Rivera of The Temptation of Wife. Dili na ko kinahanglan na iimbitaron ng akong kaugalingon para singlon ka sa imo mga giagaw sa ako ano mang sampal in Bisaya? Sagpa day, oo. Sagpa na para sa usa ka amiga nga traidor. Kani siya, wow, the very iconic line ni Carla Abellana as Lali. Siya si Be? Siya si Be? Be gyapon sa ato. Sakto, Be gyapon. Pero yung siya is siya. Siya, di ba? Konting konting twist yes. lang. Ayan, proud Bisaya jud ka. Yes. Kay kabalo jud gihapon ka magbinisaya. Born and raised good ko sa Ormoc. How do you feel, Annalyn, nga padayon ang suporta sa mga kapuso kanimo since you started from Starstruck ug karon nga ubay-ubay na ang mga shows nga imong gibidahan? I still feel overwhelmed gihapon kay nagyapon ilang support, especially sa akong family. Grabe kay akong support system. And thankful gyud ko sa tanan nga nagsige gihapon support na ako from the start, from Starstruck days until now na ako sa The Right One. And you play the role as Megan. Sa may Yes. mga angay na mong atangan kanimo isip Megan sa The Right One? Si Megan Manggod, kuan siya, siya ang executive producer sa show. Which is kasi si Ruru, director, writer siya dito, niya si Bianca Umali ang artista. So ako dito, akong role is executive producer. So permit ko nila kauban, ana. So ang pinakaabangan nila kung naaba si Megan sa good side or sa bad side. Grabe, na-ay twist guys. So maintag ma-watch ninyo kay nice gid kaayo ang pagkahimuan nga story. Pero ikaw off-cam, what do you do to enjoy your free time? Nag-start ko, murag 7 years pa man ko nag-start ani nga work. So parang nag-start gid ko as a normal girl, normal na ga-commute, normal gid nga tao. So sometimes mamingaw na ako ba nga kanang simple lang gihapon ta, mukaon gihapon ta sa mga kilid-kilid, mga fishball ana mo na nga I always want to meet my non-showbiz friends because they humble me. They remind me of kung asa ko gikan. Nice to know that. Yes. That's what you do off-cam. Busa ang Yes. pangutana pud sa tanan. Kini, naano by The Right One? Ay, Si grabe Annalyn. naman. Grabe naman yun. No comment. Ay. Magdaghang meaning ato da. Daghang meaning sa The Right One. Anyway, Oo. no comment. Grabe naman. Anyway, ang The Right One ako si God as of now. And of course, my family. They're my priorities. Thank you for sharing that, Annalyn. And with that, kindly invite everyone kung unsa pa ang mga angay atangan nila sa The Right One.
Hello everyone! Iniimbitahan ko po kayo na manood ng The Right One. That's every Mondays to Thursdays, 9:35 p.m. At meron din po kaming advance episodes sa View every Saturdays to Tuesdays naman po. At syempre, Bubble Gang every Friday, 9:45 p.m. Salamat! Daghang salamat. Thank you! Salamat!